Dagsak nga oras kanal daw tayo amin nga awan labas. Welcome back to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Manipod ka ni pagayam tayo akarya saan napud no anagan, tintay drama ita. Ngamsakbay na, hello mampay ka ni Mera Florage. Dita nagilian la union, kanami na ngagdangdangag dita nagilian. Ni Jack Nel Dinero, dita San Fernando, La Union. Kani Jessiville Nerido, dita Canada. Kastiman, ti ko na ni pagayam karya. Dear manang biyanang, pag ininagawan mi ti kapsat ko, ti inami nga si kaswan, tabarang ko na no siyak ti pangtadan ti inami, itinabatbati asan ni Kwana. Katnoan niya tararamidak, kastamat lang daramid ti kapsat ko. Rogyak nga rod ti agsalaysay. Ala, mangan kan nanang tapno makatumarkan iti agas mawain. Pumanaw ka ditaan, karya. Tasak ti mga sikaso kan ni nanang. Anto iti danumyaw, nanang. Ay, apay aya, apagin nagawan dak nga si kaswan. Siyak ti babae. Iso asyak ti rumbang nga mga sikaso kada kayo, nanang. Uray lalaki at masikasok ni nanang, karya. Nalalay nga tupay nga agluto kumsika. Mas kayat ni nanang tiluto kumsika. Ay, basta yung kay Jay. Tasyak ti mangpakan kun ni nanang. Siya kun kunat na. Na. Ipatog ko dagitan no di kay agsardang nga gapa. Ay, No anyat naknakan niyo Taglinlin nung ba kayo ang mga sasikaso kanyak? Kabalak ti mga nasisak. Sana na masapula subwandak. Basta idisuyulatan ti ka nagditalamisaan. Ala, panawandak dito yan. Nagkapan nyo nanang? Narabyan kayo? ay nakinasikaso ni Apong yo abakay. Apay, masakit ni apaw. Saan? Napigsa ni Apong yo, nga masapol nga si kaswag. Tapno siyak ati pangtudan na itilot ay kain balay na. Anya? Apay, ay pag-interesan nyo pa'y laday jay. Dala nga roden inted na atawid yaw. Nangina ti dagaytan. So masapol la siyak ti papananday jay abalay kun lutay. Nung ngay sana da kayo tipang tidan ni apong. Ay, sana mabali na. Agreklamo no kasta ti mapasama. Nanang, madamag kumanlaang. Asinun to ka di tipang tidan niyaw, dito'y balay kan luti yaw, inton matay kayon. Siya anak pa ya matay, Simon. Napigsahak pa ya anak ko. No siya, jak kaya at adanunan tikas iti taon yaw. Diyan may lamain jo, yan tiyagbiag no kasta. Nuda kayo ngam no siya, kayat ko pa'y tagbiag. Uray limawan no sa nga pulo at awan kumapay no mabalain. Ay na, bakit kayo una yan danunan nyo pa'y tikasta atawag? Saan? Napigsak pa'y lang. Napigsak amag na. Napigsak ngagtrabaho. Kan kang runahan ti amin. Napigsak amangan. Nasaw ni nanang kanyak asyak kano ti pangtidan nanto itilutay kan balay na. Tasak ti buridag, manang karya. Nay, agtal na ka. Di ka agarami diti istorya si mo. Siyak ti dakdakkel ti karbengan na. Tasyak ti inauna. Siyak! Tasak nga ro ti buridag. Siyak nga raw. Nanang, ang si Mau. Anya man na ti pagrekrekyaran yun aya. Basta agsabat kayo, agapa kayo. Apay aya, kasta kayo. Ay, daytoy ulitag mo Almanan na pa'y laang dyan balay ni Apong yaw. Nakababa nang lang aruday. Ay, bagbagaam to inamarnal. Nagpinpinsyon lang arudan. Ng pag-interesan na pa'y lang, dyan nagbasit aluti kan balay ni Apong Mau. Gusto daytan. Dudua kayo magkapsat. Urumbang ko mga katunusan kayo. Ni Apong tiag desisyon no asino ti pangtidan na iti dayjay. Mga men, si Mau. Di ka pakalaeng ang mga dang. Tas ibibiyag pa'y laang ti inata. Urayon ta. No, asino ka data ti pangtidan na iti dayjay. Basta siyak ti pangtidan na. Siyak! Pasensyaan yun ani tatang ko insan. Nakababain ti aramidin na. Mapanasungsungatan ni anti jabalayo. Ay, oray ni nanang insan. Kasta matla ti aramid na. Isung awan ti rumbang nga ikidawam iti pasensya. Tagpada da iti aramidan insan. Ay, huwin nga rod. Nauna yun, nagidya adadakil ta.
Bakit kinlakay dan kasjay pa ilang mati aramid da? Huwag nga ron. Agkamsad na pa yung mga ron. Ay, agin innagaw daki din. Iti sa nikwa ni apong ta. Wala ka bagbagaan talata, dagiti dadakkel ta, insan. Apay manan nga da kayo dito balay ko, karya, Simon. Umay kasi kasuna nang. Kani, inyagan ka iti suman kun putaw. Paboritom dagitoy kahit. Ay, mas paboritom tayo inyag kaw, nanang. Bibing ka kenturon. Mala, idi suyo lata ditanta ka nag-amin na kita. Paborito kamin na kita. Nagdigos kayo, nanang. Ay saan, tamalaminak. Maminsan lang, iti makalawas ti panagdigos. Saan ngay naldaw? Ay, umangamin si Maud. Ah. Numabali, nuray sa nga digdigos ni nanang. Tanala ka ang malamin, ti babakit itan. Saan ka day, nanang? Kawan ba? Labaran kayo, ano kaya yaw, nanang? Mangipapudo tak, iti paglabar yaw. Ay saanan, masadutak nga aglabar. Nalaagawid kan si Maud. Tasyak timang bantay ka ni nanang. Na, apay pagawid din na ngay. Sikat agawid mo kayat mau. Siyak timang kadwa ka ni nanang. Maturugak ay tarito'y balay na. Tanay, narigat no may sa ni nanang ditoy. Ay, ura siyak. Maturog ak mo dito, oy. Mala, maturog kayo na dwa dito tapnawan rere. Kat pagyamanak, no kayat da kakadwaan dito'y balay. Umay kayo nga mino di je balay. May mayat no ijay balay ti pagyanan yaw. Tada dagiti babae nga apo ko midya ang mga sikaso kada kayaw. Tani manang karya, awan anak na babae. Saan na kay ama sikaso ti lalaki nga anak na? Nang runa ket adda trabaho na. Kasya nga yung mga sikaso ka ni nanang. Sa anak mo't nga inutil, anak ko. Sa anak ngagpasikaso kada kayo. Tanapig sa akpay. Kabalak nga sikaswan ti bagay. Tang, papanan nyo? Apay, nagdakkel ta bagyo? Ag naidak pa ilay di balay ni Lulam. Taday, madlaw ka kung nakapsutan ni apong yaw. Anya? Apay, di na kaya ti agnaod dito'y balay? Di na kaya, tamabain ka nung agpasikasaw. Iso asyak lang ang timba panijay. Anya? Ang mga mauna anak man yan tiyaw. Iso man ti makakaadan na mga asikaso ko ni apong yaw. Ha? Sip-sip dahi dyan nga ang tiyaw. Ha? Amok tumo ila dyan balay ni nanang ti almanen na. Ay, kadagpada kayo lang nga tatang. Uremot na kayo. Al-almanan nyo mo at di balay ni Apong. Siyak mo ta talaga ti pangtadan ni apong yu ti dayjay. Ta siya nga ro ti buridak nga anak na. Sa bali mo ti rason ni Auntie Karia. Isukan no ti dakdakkel ti karbengan na iti dayjay abalay. Ta isukan no ti inauna. Ay, siyak. Siya nga ro ti buridak. Tatang. Nagpintas nga mingkat ti lokasyon di balay ni apong yaw. Igid amis mo ti kalsada. Nagpintas a pagbisnisan ijay. Iso nga almanen launay di antiyaw. Anang, umay kay agnaudin ijay balay, tanay, nakapsut kayon. Umumay ni manang mo dito'y numaminsan. Awan kaste adda ka na yung nakadwa ma. Damdamagan da ka dagiti apo ko, nanang. Agnaud ka kanun ijay balay. Kato'y balay kon ngay. Asino ngay tagnaad. Isira tayo ha? Anya, mapantayo ni ijay balay, tayo impake ko, dagiti kausyaw. Ay, malang aruda. Da kayo ti makamaw. Kalaat mo't ngami na nakimapsutak. Bakit ka talagan? Ha? Ti kunana nakasigurado no alaen na ni nanang iti balay da. Bayan nyo, no iyawid da ni apong nanang. Di ka man makinagawin. Dayway! Kukwa na laeng ni nanang. Takukwak mo't ti balay ni nanang. Anya, ay, saan ka di akas nanang? No kaya't yaw, kasarita yung to ni apong. Tadwa kayo apang tedan na iti balay na. Tapagguduan nyo kini Uncle Simon. Ay saan? Siyak laeng timang tawid iti dayjay. Bak nang mo't laeng dayjay nga uli tugmaw. Sige, mapanak iti balay ni nanang. Tainak itrangka. Kano nakatrangkan? Intrangkan ni Uncle. Ay kasukatak at iti dakdakkel ti tulbag na. Tapno awan ti sabali ang makalukat. Siyak laeng.
sama ka na akong yaw. May sagsangitan. Kasaya ta si Mang Pad kayo, tatang. Ah. Tatayan niya akong. Saan nagangangas? Anya. Nanang. Nanang. Ay. Maya! Ay! Anya jay inyawag mau, ija kasinsin mau. Ano ni apong yaw? Natayan, nanti. Anya! Ay! Ay na! Nanang kuya! Apay gay! Alinibasan na kami. Apay ay na! Di mo man laim pagamay. No asino kada kami kanisimaw. Timang tawid itinapanawam abalay mo. Ay! Siya ka daw. Naglaim kan? Apay, ada kasuratam, amang ipanagnag, asika timang tawid itinajay. Automatic asyak balay ko tinakagsatan ti angis na. Kansak ti buridak nga anak na. Ay, sana mabalinti kasta nga ibagbagam. Ha? Aglini pa talang agkapsatan no kasta kasiman. Ah, tatang, anti gusto ko man. Di kay agapay ti sango ti bangkay niya po. Pag-aasiyo. Ilakaw ti balay ni Apong Yaw. Tapno awan apalan jay ang kalmam. No ila ko yaw. Pagguduan niyaw ti mapaglakwan nanang. Aday, tanababa ng mula nga amang jay kapsat ko ng siyak. Adaw ti anak na mang tulong kan kwa na. Siyak nga, may sa ti anak ko, si Kalaeng. Nanang. Naala kong ti papeles ti daga ni nanang. Isu nga awada yung ti maaramidan ni ang kalmaw. Ako matalaga dahil dyan nga antay. Inla ko nakindin dyan pala dahil di apong yaw. Ala, baybayan yung tatang. Sana bali, tasaan kayo abaybayan. Adu kami nga anak yun, ang tulong kada kayo. Oh! Nasakit nga ron nakam ko kaniyan tiyaw. Punasin nyo day ta, sakit tinakan nyo tatang. Ito julatan ka ni auntie day dyan. Kanya pa'y latsap-sapulin nyo, aya. Kat binulan mo at nga ikanta kayo iti allowance yun. Nakaw. Tatang, baybayan yung day dyan. Ito julatan ka ni auntie. Kandi kay agimula iti sakit tinakam iti kamsat yun. Taawan maganap yun iti day ta. Nanang. Rumbeng la pagbingayan niyo kani ang Saan nga raw? Abay, di ka makaawat, Arnel, ah. Kitaan niyo. Di na kay kasarsaritan ni Uncle. May ramaraman na pa yun na mismisuutan na no kwa. Umaraw tan dito. Tapno maliklikap jay kapsat ko. Anya. Papanantay ko ma. Ada nakita ka a house and lot. Isunala ang taadayo dito'y dayjay gatanga kabalay. Anya. Ay, jak mabalinti pumanaw dito ya. Ta dito iti ayan ti trabaho nanang. Makaambo ka no agbati ka dito'y. Basta siya. Makaraktaw ni ti pagnaidan intun magatang ko jay ilaklako da abalay kanya. Ipatawid kun ken ka to'y balay. Tabangan no madamdama mga sawa kamutay. Kaya ti makikabalay ti agbali na manugang ka. Iswa lumasin na ka ni ti pagnaidan. Okay. Aking balay nga rod itigatangan nyo ngay. Amaw ni kumarek ti aking balay. Mapan kabintak tayo nakbayado ng ti balay. O anya ngay maray, mapantan. Wan, itaypay ang nakaruwatak. Si kalat umurayo kung maray. Nala, mapantang arudan. Agkumyutan. Iplitsan nakatawan kwarta. Ay, wan. Ay, danag mo na ya. Kat, anya ngay, nakasaritang ti aking balay. Imbagam, mapantay tayo jay. Wen, inawagan jay kumare. Tajay kumarik tadakuntak na kunkwana. Ay, kunakman no am-amom di agilaklakaw iti balay. Saan? Am-am mo ni kumarik. Ngam siyak, jak am-am mo. Ang busy jay kumarik. Iso asyak laangan timang kuyog kan ka. Amutang nga raw, ti papapananta, maray. Wen maray. Intad jay kumarik ta adres sa papananta. Ay na, nagpintas dito'y maray. Nalawat arubayan. Kanawan ka arubam dito'y. Tapasig magayam afursil na kita babalay ti karubam. Oh, narod maray. Ay, no, adala ko makwarta, katang
dangag amin dagitan, maray. Wen nga rod, maray. Bom, kastoy, ti arapa ako apagyanan, maray. Isu na lang ang takasla na baba dito abanda. Okay lang, daytan, maray. Sana problema. Masino nga ti kadwam tungag na dito'y maray. Ay, awan may sak, maray. Umay kanto agpaspasyar No, kaya mo ti agbakasyon, umay kanto lata, maray. Sapay ko ma, taibak nang nadayjay ngay naguman na. Tatang, agsasao kayo man ang nagmaymaysak. Hey, malaglagip ko nga raw, tinaramid di kabsakaw. Sapay ko ma, taibak nang na kung kunak. Ay naapo, day takay man Lipatin yung dayjay kung naklangarudan. Ato iti kwartayo. Inted dagaret. Sindi kan joy dayta. Kan daytoy matitid ko para kada kayo. Ay, kaya manak manan Wanan yaman na tatang. Inkay kitig pa siya. Rumor kayo. Tain kay agpapukis. Ag-shopping. Kan mangan kayo itiruan. Tapno, mayaw-awan nyo man. Di pang panunutin nyo, tata. Laban nga raw. Ilibrek man nga raw ti kumparek. Ing kami man mang restaurant. Hello, Maray. Kaano nga agpasyar ka dito'y balay ko? Umay ka agbakasyon din tapno adda ka duwa. Hello, maray. Into na da kwarta ka. Umayak to. Ay, umay ka din, Maray. Sukataktaw na ita playtime. May kawaak dito itawan ka duwa. Di mo makaumay ti anak ka ta makumikom iti trabaho na. Sige nga raw, basta sukatan ti plate. Maray. Wan, Maray. Basta umay ka, taag bakasyon ka dito'y kabarbaraw abalay ka. Ay na, bagta nakasangkot ka. Sakbay nga nagtudaw, Maray. Ay, wan nga rod Sapay adda mapag naman DJ kalsada. Awampay balon ko apayong. Mabasa ako man. Hala, ginanakan, Maray. Mangantan intong madamdama. Mano nga aldaw mo ngay dito, Maray? Di uray makalawas no isaw. Basta anusan nakapakanon na. Ay na, awan problema iti dayta, Maray. Mabalain. Maray karya, agring ka. Maray, Ay, abay, Maray. kita manay. Nalayos na matan. Alala, lang pa isaw. Dandani mo madano ng tidanom to'y kama. Ala, Diyos ko. Bumanguntan, Maray, tami malayustan. Ay, saw. Agbakwit talangan. Ay, wan, Maray. Hello nanang, kumusta kayo ditan? Ay na, naku nalayusa ditoy. Nagbakwit akon. Patingga-tingad mo tanti na namin sa balay ka. Ay nawanay. Natatalan na kitay kabarbaro aref ko. Kitay daklatibay. Kan dagitay paglutwak. Sabay dinginain. Kan hulugan namin dagitay anak ko. Ay. Anya, apay ngayon nalayos kayo? Sigon ka dagiti asidag iti dayjay ang lugar. Isugaya mapimba daw dagiti kakaaro makijay. Tasigudan amalay layos ijay abanda. Idakaw, da mo amaw akasta anak kaw. No amok lakas jay, jak ko maginagatang dayjay na balay. Sayang tinaigatang ko ijay anak kaw. Sige, umayak dita, paman nga agsardeng tito daw. Tagaawid kayo pala ditoy. Kabagays, gatanga mo di balay kaw ijay lowland. Ay sana, manang. Jak ka sa pulan daytan, adan balay ka. Aday, pimintas betum to'y balay baw. Ewan pinapintas na giti anak ka. Sika ngay, damag ka, nalayos ka kanaw. Ay, awan nga raw, nailaw anak ang naggatang iti dayjay. Hay, ilaklakaw, maawa mo manggatang. Sayang ting gatang ko iti dayjay.
Wala kaila kong lata ah. Kandang tulata siguro maggatang. No ilakok itinalaka. Dapat siguro namnama balakok dayjay. Agam, ay anyan. Sayang tinaygatang ijay. Suray ka bagay. Inaguman ka. Binukbukod at tinaglakwan iti balay day dinanang. Nalabay, karma kanyak day tang napasamak kabagis ka. Mala, napakawan kan kabagis. Aklunak ngay di damaw, nagsakit tinakam ka. Agamita, sanain. Tanaamiris ka nga oray siyak. Nagbalinak mo't agam brown. Tapi nagintirisak iditi balay day dinanang. Isuali paten tanday ta. Napakawan kan. Ay, agihaman na kabagay. Hello gagayam na imbag nga oras yumanan. Welcome back to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Pakasaritaan, wano kapadasan ni Kabsat Raymond saan naapudno anagan tintay idrama. Gani patangatang itangam sakbay na, makablawang padagiti kakabsat da Marita Kokya, Alan Bartolome, kan Susan Ronquillo. Kastoy mantiko na ni Kabsat Raymond, Dear Manang Bianang, awan mano sa katrabaho, aminado ka maisaak asadot, kat iso tinak isalaysay. Makabandog mo tagtalam. Nagri ka tibiyagan ay ati man nalam. Kaya't ko tagbirok iti sa balya trabaho. Anya kumagay mat atrabaho ti master kam katawan mat nalpas mo a kursaw. Padasa ka tag konstruksyon. Ay ayaban na ni Dario agayem kaw. Makaammo ka. Gampanag kunak, isumat laang ti trabaho ti agtalon kan ag construction. Unang dakil magbasitin adyan baga ni pare Dario asweldo iti konstruksyon. Ay, katadalataken ka ang arod. Nasaya at magnudakel ti sweldo ako nam. Sa matunay adakil, ngam dadakil magbasitin ngam ti sweldo ka makitangdan. Awanen ang arod ti kadwak a makitangdan. Kapilitan ananang. Sana bali. Adamo da saling ken mersi a kadwak a makitangtangdan. Nay, nakasagana kan pare. Uwan paray, excited akong kat iti baro trabaho. Kahit nagbalong ka malaan. Una paray. Sayaat nga rod ano kasta. Basta saya atam ti trabahong pare. Di ka agsadot sa daut. Tapno saan ka amaikat. Adamang bambantay kat kadatayaw. Kasta aya. Uwin pare, para kanya. Ayusan dahi at trabaho. No nainot ka laki day. Agbayag ka iti dahi at trabaho. Marinita, awan mo ti anak mo akadwam. Napanag construction mari sa leng. Dakkel kanu ti sweldo na ijay. Ay kat mayat no nagbirok iti trabaho na anak-dakkel ti sweldo na. Wen bareng makagatang mat iti naimas basit a masida. Tapno saan akanayon anay gisanat natang ti masidsida. Ay may mayat mo't lang tinateng, mare. Maya dayo-tayo pa iti saksake. Wen hingga may itatabo makit ti tao. Agbirok matingiwat iti sagpaw na no kwa. Wen mo't kit di anya nga iti mabalin. No saan tayo mo't akabailan ti gumatang iti naimas amasida. Wen nga rod Ay, kati anak mo ngay mat. Apay ngay, asaan mo akadwa? Ay, agurigor mo't nga rod. Day tapay ti may nga ikarkararag ko, mare. Saan tayo ko maamaadda ni tinadagsin na sakit? Tawan to pa'y may gatang iti masida. Day tanto laki di magastusan iti ospital. Ang pudo magahin dati construction. Nyamot ti kastoy. Kasla maday gimpirnaw. Sapay na sakit ti sikit ko magkiw-kiwara ti simintaw. Ay, may sa oras pa iti urayahin sa bayaran Sprite. Di mo mabalin nga ito gahuri pagbik ko ma. Tadama agbambantay. Babawi masimbre dito at trabaho. Nailaw anak lang. Haw, pa sila makalawas. Wikata ka. Matayak no kasto iti trabaho. Urewawan. Kumusta nga iti trabaho, Raymond? Bababaway kasi mrek iti construction. Tapay, mate? Matayak no kas di iti klase iti trabaho. Saan mo man na maanusan? Nagpudo nga raw.
Kasla pa'y matukol, tas ika ko ngagkiw-kiwar iti siminto. Uri awan na. Lepas la makalawas ko, jay. Apay nga ni Dario ka maanusan naman. Talaga kidi asadot ka, ah. Isu atas sana itikas dia trabaho. Siya ngay, saan ko abagay itikas dia trabaho? Ay na, nakapilpili ka. Kawamba nga rod nalpas mo nga adal. Ore Adamo siguro may maya di ta trabaho. Agbiro kak to iti trabaho, alinong ti pagyanak. Talaga kit di asadot ka, ah. Di ka makaanos iti trabaho. Anya? Ay, naalam na ti sweldong? Di kan sumrek inton Lunes? Inan anusa lang yung lagpas ti makalawas. Tap numalak ti swildok paray. Talaga dya maanusan ti construction na trabaho. Ay, awan na pare. Kasano ka nga agbiag ngayon no kasta nga agpili-pili kamat iti trabaho? Ano pa'y masiguro master ka trabaho paray? Oray niya, basta sa nakapudutan. Kaya ko tilinong. Mala, makaamo ka nga rod pare. Di ka mat mabalin apilitan, uno igawid. O di mon kaya tiyag trabaho. Tarang, kura tayo mampay. At ako magatangag. Dahita ngamin ka. Dakal matisweldo. Ngam di mo pala inanusan. Tapno makasidamat ti karne uray linawas laang. Tapno di kan agdaw-daw at iti kwartam kanyak. Oho, di maanusan. Di kay madanagan ta, agbiro kag iti sa bali at trabaho. Kaano ka nga agberok? Aginanak pa iti sumagmamandungal now. Permi abanog ko nagtrabaho iti construction. Apay di pala umanayag pat nagapanaginanam. Ita ka makitangdan, tay supay titangdan mau. Nadudog ti bagikon. Takpay ka ba ilang tagtrabaho? Iso nga aginanaakpay ka di. Imbagman marsay tadakan. Apay, naimbagang kan? Wala na. Kuna ni nanang nga aginanaakpay. Hanggang masikural na kon ijabalay nga awan ar-aramiden na. Ay, imbag ka pa'y balasang ko tanagagat ka. Ngam di anak ko ngay. Saan na maanusan di trabaho na di construction. Ay, makalawas na lang imig katan. Ibaga ka sumurot kanyak ita nga masadot. Agin na napay ka no, tanadudog ti bagi na iti construction. Anya? Ay, atin na pa'y ngarot ti babae, Mare. Ay na, naku nampay maray. Diyak amo, no niya titurong ti biyag ni Raymond. Sayang, nana. Sapay adamot itsura di anak yung. Angam, sadot mo't gayam. Sana bagay ti agpamilya. Sigurado amatay iti bisin ti pamilya na no makiasawa. Ay, kan awan mangayat kan kuha na babae, no amuda asadot. Nalaing kat dagiti babae, ita. Pilyan damot ti lalaki, ang makabaal amang bukol iti pamilya. Isu asika, barsibalasang ka, oh. Tagay nagagat ka. Taymit lalaki ang nagagat ti pilyab. Tapno saan kanto nga agbalin ang nakakaasay. Wala na. Talaga apilyak tay lalaki ang nagagat. Uray saan abak nang. Basta nagagat, kan saan anaimot. Ay na, baka pabanog matiag malmalam nga agmula. Nagsakit ti sikat. Ay kaginanakay nananang. Tano makainanakay ka mangantayaw. Nakaluto ako. Ay ka nasaya at mata na panunot mo tinaglutaw. Kapilitan at mabisina nga raw. Apay, mabisin ka, uray agmalmalam ang nakaida ka. Apay ka tasaan ngay. Handa mo buksit ko ang makarik na itibisin. Ay, atew na kapay ni Mersey. Tauray kagap-gapo na iti sakit, agtrabaho latta. Ay, kumusta gayam ni Mirsay? Kasla, kailiw ko makita. Ah, apay kumamay ta kailiw mau. Medyo kras ko nga raon. Saan ko pa yan na ibaga kang kwa na na? Tiko na, magkayat na ka dayjay. Ay, sos, awan lat amo ko, nakayat na ka. Tasadot ka may. Para makita nanang. Amo nga damo pa naggusto na kanyak. Pag ko na amay. Kanayon ang matiliwa no kwa kita-kita na. Ay, sos, piling ka may. Amom nga raw, no anya ti adda iti panunot na no kas akit kita na ka. Ay naure po utan niya ti ko na. Kaya na ni Mirsay.
Daman na biro ka kung natrabaho na lang. Mangrugi ano bigat. Anya nga iti trabaho. Mayat siguro at trabaho dahil ta damot itilinong. Anya nga road. Dishwasher iti may sa panganan. Kabailambat siguro day ta trabaho. Tatrabaho pa yan ti babae day ta. Trabaho mo lalaki Talalaki nga ro mo ti birbirukin da dishwasher. Mala, say-saya atab nga road. Barang day ta ti may bagay ken ka trabaho. Awan mo nga ta ti reklamo maun. Saan mo amay baga anak pudaw? Ay wala. Iso nga ina man agaran. Kakaiso na nga dantong trabaho. Mabalin ko ti mga asawa. Anya? Kasi ino kay ti armam? Kini ni Mercy. Inakpasyara no madamdama. Agdigo sa alaang. Ay, di ka laagbaeng. Naimbag ano kayat nakadayjay? Ay na, kaya na. Danto nga ro trabaho ka. Nakapasyar ka mat, Raymond. Ada ka di bagam? Ay, wah, Mersay. Mano nga mingal daw, adi ka nakikita ka. Mailiwa maganggan. Anya? Ha? Abay kumamot ang mailiw ka kanyak ngay. Agayata nga rugeng ka. Ha? Mabalin ti agaram. Ay, kwa. Pasensya ka na. Ang agbiro kalaangan iti sabali nga armam. Api, hindi na kayat. Pasensya kan, Raymond. Ngam awan pa naggustukan ka. Iso adiret saan kan. Agbiro kalaangan iti sabali nga armam. Ay na, apay nga ibalibag mo diri daw. Apay akas na ti jar mo asimbang paet. Piling beauty babae. Di nakakayatain. Di pa ilaka gugod. Ni ka di merse ti dakdak ka madam. Ta sino kumapay nga Di nakanuki di kayatain. Unang maila nakapimpintas. Igaputa saan na kan akayat, kastan ti ibagbagam. Panunutan pa'y noan niya ti rason ti di na pangayatan ken ka. Tanya kumangay may. Katam mo na asadot ka. Sana kasadot. Naggagatak tupay. Nagtrabaho ak tupay rin itong bingat. Sika lang ti mangibagbagay ti kasta. Ngamno para kanya, sadot ka. Nya, matikas ti trabaho. Agmalmalaman nakaigam da tao iti danaw. Nakababantay makiti danaw. Saan lagayam a plato ti nawak? Pati kaldero nagdadakal. Adda dya maanusan ti kasto yung trabaho. Isumod lagayam malalaki ti birbirukan da dishwasher. Apat a kaldero minusar da nagluto. Inawak! Pagpakada ko nito malam. Ibaga ka na ospital tina. Kaawa bantay di ospital. Tapos nito damit na sweldo ko na. Naglalay nga dangay mo. No libre ti panaginaw ka. Iti may sangal daw. Naskan nga ito da. Anya? Saan mo man ang abanusan ti trabahom? Nagrega mamutay. Nagmalmali man nakababad iti danom dagiti imak. Di da bambantay ang agpaisaw ti buskaw. No saan ko matapardasan ti aginaw? Maurno nga na, mate. Di karkaraw, marigata na. Awan tinala ka at trabaho, anak ko. Nagbiro kag iti sabali pagtrabaho na nang. Ay da, makaamo ka iti biyag mo. Amin la at trabaho kat saan mo amanusan. Makabiro kag to iti nalalaka. Kaya ito makasapulak. Soblaman nga ramon ni Mercy. Kaya't kukumamat ni Marcia para ken ka. Ang kaasin tulaag no iso ti pakyasawaam. Ang konsumisyon tulakit di ken ka. Nanang mo. Samit Ay, kwarta yung mangkinay. Di ka madanagan. Tayin to na da permanente at trabaho. Da kayong tumatikak. Ay na, saan naman hun ananusan ti trabaho na? Ay Juan, nagikat man ay. Nadaman ni Jabalayan ang agit-id. Ay, awanan di anak mo. Kasjay nalatan nga aglaklakay. Ay Juan nga roda. Kasanun tulaang no awana kaon. Ay kat agnakam tumot nga tana. Sapay nasakit tinakam na idibinastad ni Mercy. Kasta aya.
ibaga ka nga ang mga nuti kinasadot na ti saan anangayatan ni Mersiken kwa na. Kat, anya ngay ti kinunana. Saan ka no asadot? Ipilit na nagagat ka naw. Anya? Nakabiro ka kaon itinalaka at trabahok na nang. Anyamanan ngay at trabaho. Sitar itinalawa bilyaran. Sigurado ba't nga ta na bumayag ka ditan? Mabalin siguro ha? Talinong ba't? Kung saan na mababati makiti danaw. Ay kat anusam nga rudan tanalaka daytan at trabaho. No kasta. Nakabirok manan iti sabali at trabaho na, nana. Ay wen balasang kaw. Barang ano maanusan nan. Ay, no saan na amaanusan, talaga asalot na lang ng tikas jay, nana. Sayang ni Raymond, kunak manan. Ada itsura na, hanggang sadot mo. Ay, jak nga ron ampo no kasano kapag balbaliwan. Mare, nabayag samot ti anak mo iti trabaho na ita. Ay, kasla maanusan nan sama nga ron maray. Adamo makabulan nan nga trabaho. Ay kat maanusan na nga tan-ah. Maragsakan ak nga ron maray. Kamaudyanan na. Adamo la na anusan nan at trabaho na. Nay, apay ngay anak kaida ka pay laang. Di ka mapanagtrabaho. Auston, yung makabulan na panagananos ka. Imikata ko niti trabaho. Anya, kunak man la no maanusa mo ti trabaho. Nga, imikat ka manan. How? Kalokwan radya trabaho. Inak ke ior ornos ti bula war-wara endan. Inton inyornos ka, wara enda manain. Inak to man iornosain. Oh, makauma. Bambandugan da kada taon. Ay, awam mo, Raymond. Kastamlatan akanayon. Anya? Saan naman ang anaanusan ti trabaho na, nana? Ay, kasta garon balasan ko. Manon nga aldaw nga agid-id daman na ni Jabalay. Talaga akin na sadot nanday jay, nana. Ay, jakman ang mono asino ti malaan na. Saan mat akas jay day di amana? Saan nakmat asado ti kunak? Amangan numasapol nga ikan iti pagnakman na, nana. Anya nga iti aramidag. Saan nyo apakpakanan? Ay, kasla jak may turad ti mangan latan ajak ay aban balasan kaw. Sa bagay matkit di nana. Ay na, ibig sana ti tudo. Sapay agguruod kat agkimat. Tinasayaat, aglinong tayo pa'y. Ay, dito uya kung sirok kaya ka siya laginaw. Tay sumat kaya sige dito alam ko. Dito'y kami ngarudan kalabaw ti anak ko. Ta isumat ti asidong dito'y ayan me. May mayat ko ma. No dito'y kamatlaang aglinaw, maray. Mapasa ako na ano mapanak pa'y lahang kita. Isuwa dito uya ko. Ha! Ay! Marinig ka! Apa na basbasa kayo na nasalay. Sinarukuso yung magtatudaw. Ay na, ay sinarukusok ko na. Kaumay ko ibagakan ka. Anakimat ni nanang mo iji pagmulmulaan me. Anya? Apa nga yan ni nanang kula tinakimat? Na, ay, kanyat kayat mo. Makimat kami amin. Ay, nagloko kan. Anyang ngamin tinapasama nga itapay anak kima ni nanang. Agdudo matinaglinungan me itinagtudo. Kan agkimkimat itinakapigpigsa. Kat itinaglinungan ni nanang mo apuon ti akasya tinakimat. Anya? Tangay ko nam ngawan igatang mo itilungon ti inam. Siya kun ti makisarita kadag iti lalaki akakalugaran tayo. Kapag titinulungan dan ti agaramid itilungon ti inam. Hindi aman na nanang. Tanda kaya tumultulong kanyak. Tanawang kayo, diyan mo tiraramiday. Ay, saan mo na pampanunutan dayta? Ti panunutam, no kasano tayo amay duulin ti bangkay ni nanang mo. Kan lamayan tayo pay. Kasi may ninanang kang
asul ka. Hindi na ibaya nga mingay so tinagtrabaho para di pa nagbiagmay. Usak ko mati nagtrabaho, kaya pinagtalinayan ko latan dito balay. Saan kumapaya natay ni nanang ka? Nanang ka. Maalabarok. Aklunan tayo tinapagdang tiinam. At taawanin ni nanang mo, agbyagkan asiksika. Awanan tinamnama mamangtulong ka. Isung aggagat ka kuman. Agtrabaho ka, tapno adda pangalaam, iti pagbiag mo. Baro! Hello, kumusta kayo man na naimbag nga oras yung amin? Shout out kada kayo amin amang tartarabay, kadagiti amin ang drama tayo. Welcome back to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Ti pa kasaritan ngayon tayo patangatang itakat manipod ka din pagayam tayo at isyang san apod no anagan. Ngam sakbay na makablawan mampay ni Elena Reyes, ni Jaira Tampok, dita Kabarugis Quirino, ni Ray Arellano kinibiyag ti away. Kastimanti ko na ni pagayam ti siyang. Dear manang biyanang, kaya't kapay drama to'y kapadasak. Sana gaputi palastog ko ti madi nga aramid ko. No di ka tapno makaitad adal kan leksyon, kadagiti padak ngagdengdengag. Rugyak nga rotyag salaysay, idi nakipag nagadak iti balay ti inauna akabsat ko. Manong Landong, an-anusan nakpailaang mon. Sabay ko matadi ka mauma-amang tultulong kanya. Uwin, kabagis, danag mo na ya. Asino ko matagtitinulong ngay no saan na tayo magkakabsat? Wen matkit di ha? Ang dagiti daduma kakabsat ta, padak mat ida nga awan mabalbalinda. Si kalat imasenso akabsat mi. Kaanon to nga tamot abumaknang kami. Ay, dumting tulat ta dahi ta, kabagis. Saan pa siguro nga ita? Ngam adan tulat ta. Basta agsalukag ka. Taure ka sa ti ayat mga bumaknang, no di mo matdanggayan iti aramid, awan serbina. Wen matkit di amanong. Anya ngay, makipagnalidak pailaang nga dito'y balayaw. Bayat ti panagsapsapol ko iti trabaho dito'y syudad. Alawin, awan problema ti siyang. Ay, siyak ditan ipagsele. Hingkaginanan. Ituloy kong tilablabaam. Ala saanan, nagadutoy lalabaak. Sapay pasig nga ules ang nagpupuskol dagitoy. Man ano kumangay? Washing machine mo taramatag. Alaki din, hingkaginanan ta siya akong taglaba. Ala, sigurado ka, Ipag. Wen, ala, siya ditan. Hingkakidag silpunan tag-relax ka mo, tipag. Kakaiso na nga anda kakatulungam. Anyat serbik nga anda diti balay yung ay, no jak tumulong ka dagiti trabaho ditoy. Ay, manulan daw, mangantayon. Nakaluto akon. Nakagauak pa yan. Eh, kastaya. Alang aron, magantayon tanay, mabisinak mo tayo. Nala, ingkalatan sumango iji lamisaan tay nakayaban ni ipag iji paraangan. Agsibsibog ngamin iti mulan na amasitas. Kung nakasyak ko man timang sibog no madamdama. Ala, pagkiayab mo itong harod mo ito nagiti kakaanakang, tambangan tayo, kabagis. Wen manaw! Parbangon magaya man. Nasa pa pa'y bakit? Hindi ka pa'y bumangaw. Ana, asin mo jay agwalwalis. At parbangon pa'y laon. Hindi siyang siguro Amumait na masapsapa mo mang bangon di kapsat ko. Naggalit na jay akabsat mo. Mababay na pa yan o dagduha. Tadandani iso amin, di mga ramid ka dagiti trabaho dito'y balay. Mas dawak mat nga ron. Gimagat-mat ng litisya. Kat sigod na sadot dahi ta akabsat ko, ubing kami pa Ay, kang nagnakag siguro. Iso agibag. Sa bagay mat ka diya. Isabay-bay ang laeng, no kaya't natyang trabaho diti balay, bakit? Nasayaat ka di, tapno saan ka marigatan ka nagiti trabaho diti balay. Ay, kapailak mo. Tanarwamak mo nga agtagtagi balay, lakay. Basta baybay ang tigabsat ko, no kaya't nakatulungan. Alang arot, inak agluton. Masapa pa Iturog mo pa tawan klase na kita anak ta. Agi na nakamit. Sa nga pala, tadaliti siyang agluto. Ay, manong, mabalin ama amuan ti password ti wifi yo diti balayaw? Ha? Aywan, nalipatak mo tan ngayon tayo.
Di mo mat namin impalagip. Kamamok lang amin iti agsapang at nagayam internet iyo. Sige. Ta-i-connect mo ti cellphone mo iti wifi. Tapno maka-internet ka mat, ti siyang. Bakit? Ayan iti siyang. Nakaturog pa'y laeng. Napuyatan sa mo ta nag-cellphone idirabi Anya? Napuyatan nga tawan no madetirik na na. Ay, tsaka mo mabainat mo't amang liing. Sige, tinakman kita ni ti silad na. Ti siyang, aldawan. Agriin ka, antayin ka mga anoin. Apay adi ka bumangon. Madi ti bagbagim? Wan nga rod manong. Nagsakit ti tultulang kan laslasag ko. Apay nga. Agur-igur kaya. Saan mo't ngam, banog ko la siguro dahito manong. Nagpupuskol ngamin nga ulas na kitay linabaki di kalman. Ha? Da kayo man pala tagluto tamad maditibagik manong. Ay lakay, ibagan man kan ni Tisyang. Ta laban na dagiti pagsukatan na no kas diyang agdigos. Iwara na mo ngamin ang latan ijabanyaw. Ke umangot dagiti lupot na. Sige, tabaga akto ti kabsat ko, bakit? Ken dagitay pangpanganan na iti saramsam na ijay silid na. Ay napo. Naurnong ijay igid ti kama na. Makutkuton pa'y kit din ijay kama na. Napanan naman ang aya, bakit? Nakaturog man na. Ay, kastalatan ti aramid na. Maturog ken mangan latan. Ay, hindi lagayam damo ang nagagat ti kabsat mo. Sumagmamano lang nga aldaw agim magat. Ngamit ha, rumwaran ti pudno nga ugali na. Awan nga ron. Nadlaw kumot da ita. Kunaklano agtultulo yan ti kinagagat na. Namusan mo't kaya. Ay, baga am to jay kabsat mo. Naimbagken ka ta kabsat mo. Tano siyak ti mangibaga, ay amangan no sintirin na. Kat aga pa kami pa eh. Banag adyak kayat ang mapasama, lakay. Ti siyang, tulungam ni manang mong agluto. Wan manong. Anyat ginatang mo ama si Daya. Karnet kalding. Ag pinapaitan tayo man kan kaldereta. Wow, naiimas na manong. Ay, pasensya kan manong May laklak ama ko na paggasgastusam. Awan po'y mang-aming trabaho. Ayos lang. Apay no ituloy mo tiyang eskwela. Sayang mo, di narugyam a kurso. Diyak mayulon tag-eskwela manong. Amangan numabagsakak tulang. Sayang ti bannog kun kwarta. No talaga akayat mo aragpatan ti arapap mo. Ipamaysam tiyang eskwela. Siyak ti mang paadalkan ka. Basta ikarim at arimaanam ti eskwela. Saanan manong. Trabaho ti kayat ko ta kwarta adagos. Kayat kong dagsweldo. Anya? Ibirukan nakman kay di ti trabaho manong. Basta sana katulong tadyak kayat tagtagibalay. Narigat ti kasta trabaho. Sige, kasaritak to nga rod tayo amok. No, adda pang isarkan nakin ka at trabaho. Tisya, ngalaam dagito'y jak us-usaran abadon, wan. Kukuha mo dagita. Ay, nagpipintas mo dagiti abadon manang. Itad mo amin dagitoy. Wan, ta nakadulin mo't la dagita. Iso nga itad ko kan atap na ataw saran. Alakat, thank you amanang. Kan dagito'y pa ne, sapatos kan sandal. Amok nga agkasakaan ta. Iso nga eksakto lakit di dagita ken ka. Wow, nagpintas mo dagitoyan. Ay, thank you manang Ay na, nagsayaat kayo kani manong kanya. Ngawan anyaman na ading ko. Basta tumulong ka kuma iti trabaho dito'y balaywan. Ure agdalos laang ti aramidam. Iliwag ngamin ti kinagagat mo iti damom tinagnaed dito'y. Ha? Ay, saan ka masaksakitan ading ko? Ngam, maistresak ngamin nung makitak anarugit ti balay. Ay, sige manang. Agdalusak to. Nasaya ata nagawid ka, Tisyang. Di kan sa magkano tumultulong iti trabaho iti balay na manong mau. Apay, asino tinagipulong kada kayo? Ni Manong Lando? Wano di sarampi ang asawa na? Ay, imawag ngamin ni manong mo hindi kalman. Dinamag ka. Kasya tinay bagana. Tumultulong ak matiti trabaho ijay. Nagagutak tupay.
Siya kaming tagdalos, aglaba ka nagluto. Saan nga gipulong di kabsat mo no tumultulong ka iti trabaho ijay. Laglagi pa makipagnanaid ka lang ijay. Iso at tumulong ka iti trabaho. Di ka sadot-sadot na kababain. Wen ka di, danag yun aya. Ay wen, isa nagawid ak taw mayak man dumawat iti kwartayo. Dak pa nasingir ti lakok nga aba kanilaya. Asino tinanggatang tasyak ti mapan mang singiran? Kasapulak namin ti kwarta, taagaplayak iti trabaho. Diyak kaya ti umutang kadamanong lando, ta ibuy-buy dan tumanan. Managibuy-buy dagi nga agasawa, masurunak. Agawid ka nga minayin. Tadi ito'y lugar tayo ti pagsapulam iti trabaho. Anya kumamot at trabaho ti masapulak dito ingay. Pang probinsya trabaho. Kaya't kuya syudad. Nauma akong dito'y probinsya tatang. Kaya't mo ti agwaitress ti siya. Ha? Sa di manaw, kan akin restaurant. Tay kumadak kala restaurant Amangan mo no tay turo-turo. Dakkel a restaurant tayo dyan. Gayam ti kumparek ti akin kukwa. Ay, maya nga ro damanaw. Sige, kaya't ko. Kaano nga amang rugi Isubmit mo to para ti requirements mo. Tay sudan to ti mangibaga no kaano ti panangrugim. Di siyang umay kamanganan, nakagao akon. Ay, sige lang manang. Madamdama akto na mangan, nabsugak tay. Aya? Sige nga ron. Umuna kami namangan kan manong mo. Lando, nakitam, jay kan kanon jay kapsat mo jay kusina. Oy, mangan iti litson manok. Isumo lagaya man nagpaudi anangan. Taadain sangput na alit John. Ay, ang tagayam insangpet na amasida. Di na inrori di mangan tayo. Alala, bye-bye amon. Nagsweldo siguro, iso agim matang itilitsyon. Mali ti kas di nga ramid na. Gumatang iti masida, ngam para ken kwa na lang. Saan tapat takas niya ken kwa na? Open di ti balay. Nanya ti kanan ta, kanan naman. Alala, bye-bye amon. Di mo si taen, tamangan no agapa kayo. Sana mabalintikas niya nga raramidin na. Iparupa na lati kinaimot na nukas niya. Isyang, nagsweldo kan? Ni, apedam damagam manong. Ay, kat madamag ko lang ba't ha? Kaya't ko lang ay palagip. Na umadanin ti Judith ti silaw tayo. Ha? Mangtad ka kumawari basit lang ang share mo. Anyamatan? Gaputag susweldo namnamaan yung matan ti maitad ko. Urayan yung mat ngagdisnudo Didak mo dagdagan manong. Saan ka dagdagdagan? Ipalpalagip ko lang ating ko. Ay, pumanawak langan iti balay yung manong. Mabayin ako na makipagnaad. Lumasin ako niti pagnaadan. Saan da ka mo napapanawan? Basta pumanawak kon. Pag naadam kumangay. Agabang akiti pagnaadak dito syudad. Ay, lakay. Gimuran samat tan jay kabsat mo. Pimanaw matan dito'y balay. Baya ma, nung kasta ti kayat ng aramiden. Linapdak mo at ngam talaga nagpilit. Di na kaya ti maobliga nga agbayad iti pills. Isa pimanaw. Diyak mo't pilitan nga agbayad no talaga adi na kaya ti mangtad. Hanggang pimanaw na tamay. Ala, anya laangan nga ti makuna ni tatang. Ibagag to ti agpaiso ka ni tatang. Bakit? Nay, apay. Pinapanaw da kan di tabalayaw, balasang kaw. Ay, anyat nagan mo itayay. Ay, siyak niti siyang nana. Si Kangay, anyat nagan mo. Ay, siyak ni nanam arusana. Ay, apay. Pinapanaw da kan di tabalayaw. Ay, saan ko abalay dita, nana? Balay ti kabsat ko. Ay, amang ano anda mo mapagabangan dito. Ay, awan Napuno amin, hangam no kayat mo. Umay kag na udan di tabalay ti kaanakak. Di tangamin ti pagnanaudak kay. Nalawa tay silid ko dita. Ha? Libre? Ay, uray ang bayad ka laang ay ti lima kasot. Ngam, siyak ti pangtidam, wan. Ta, siyak to ti pangtid iti kaanakak. Katulong da ka dita, nana? Kaslakastan,
ang natutali katulong. Ta, antidakit nga raw. Ay, kababain saman. Saan? Siya ti makamaw. Nasingpot ti ka anak. Basta tumulong ka laang agwalis. Uray, agwalis laang ati aramida Ay, sige nga rod, nana. Tay supay ti pagabang ko. Makatipidak basit. Sir, mabalin ka di makipagnaud pay laang dito'y balayo ni Tisyang. Best friend ko ngamin. Pinagtalaw da ngamin ngay di ta balay ti kapsat na. Uray, agkasilid kamin at nalawa mo ti silid ko. Ah? Sino ang kamsat mo? Ni Manong Lando, sir. Ti may sa kanagiti ka arubayo dito. Kasta ya. Ay kat makamu ka na Rosana. Ako na mo ta best friend mo. Ay, wan, sir. Kaasi ngamin to'y gayom ko. Kaya't ko atulungan. Pumanaw tumutlaang kanaw no makasapaw iti pagabangan na. Sige, makamu kayo. Okay lang kanyak dahita. Oh, makitam. Nasingpot ti ka anak ako nagtumay. Wen nga ron. Ngam, apay ngay sir, ti awag mo kan kwa na. Kan nana ti awag na kan ka. Kwa. Kasta nga minan ti nakasanayan may nga inawag may. Basta tay abang mo 500 Siyak to ti pang tidamway. Oh, apay ngay mawag kayo, tatang. Ay, naawan pa'y sweldo. Kan basit ti sweldo ditoy. Pay na yapin manaw ka iti balay ti kapsat mo, anak ka. Kaya't kung arod matag-solo. Hindi ka lagbain. Hindi standby ka, nagkamang kakadakwada. Gamitan tan trabaho, pimanaw kalata, nakaslawan ang yaman na. Kat, apay awang karba nga kaya lumasin. Kaya't kung arod matagbukod. Nagsubli ka iti ayan damanong baw. Sana tila pakigigyan ang kita. Di mo sabi ang mama ito pag nanaidam. Ay na, amam mo. Gayam ko ti bakit nga anti takim balay. Nasing po tabakit. Eh, kita ang basta iti siya. Di ka basta talag iti di mo ang ang mamaw. Narigat ti kasta. Ay nawan. Di kay ka di madanagan. Ang muktar aramida. Oy, Tisyang. Inalam ti kwarta kinalahas ko dito'y drawer ko anya. Ha? Ni, saan mo nana? Jack matlinuklukatan day ta drawer mo. Aho, datala ang may ti adda dito'y. Tadata nga raw ti agkakwarto. Isuasi kalakit di tinangala kadagita ay alahas ko. Ay sapay nagdakkel ti kwartak. Ken puro abalitok dagitay napukaw nga alahas ko. Ni, awam mo tinalalak nana. Na, di kaglibak ti siyang. Amok asika tinangala iti dayjay. Isublem ti 100,000 ko. Ken dagiti balitok nga alahas ko. Awang nga rin nalalak. Apay ayang ay pilit yo. Di oray kalkalan yo ti bag ko. Pumadaw ka langan dito, iti siyang. Agtatakaw ka mo't gayam. Ha? Talaga pumanawak? Tapabasulandak mo titisan kong aramid. Makigyanak man na diti balayo iti uray 1 week niya manong. Taag biro kak pa iti pagyanak. Saan ka nga minan na pumanaw? Tawan mo't mang papapanaw kan ka dito eh. Kababain nga min ti makigigyan kada kayo manong. Ang tataw. Mapit lang, tayo nakita. Ada ka diti kapsat mo, Nitisha? Well, sir. Apay ka diti kapsat ko. Napukawan kami iti kwarta kan alas dita balay. Kaya't may kumamakasarita ti kapsat mo. Pimanaw ngamin na saan na nagpakada ni Rosana akatulong mi. Kaya't may kumati agdamag ka ni Tisyang. Tayo suda tinagkadkadwa. Di kay madanagan, tapaayaban mi matisigod ababaunan mi. Napukawan akmadlaang iti kwarta ken alahas. Ken ti siyang ti atapag anangalay ti dayjay. Isulakit day ti agtatakaw. Ni, apay nga yakasta ka nana. Di ka kumamat agpabasulatan na. Awan mo tinalalak. Ulbud ka ti siyang. Si katulbod. Na, Taimbaga makaanakam da sir. Ngam saan matgayam. Katulong da ka maggayam ditoy. Saan da ka kabagyan? ay basta sir. Niti siyang ti palutputin nyo. Tamanipod dimtang dito'y balayo. Mapukpukawan tayo. Saan tayo mo ta mapukpukawan? Edi awan pa niti siyang. Oh,
Isa ni Tisham, tiyag tatakaw, sa... Ay, saan? Saan ang agtatakaw, sir? Awan ang muk dita! Hello gagayam, matutudo nga aldaw kada tayo amin kasapulan tinan ananganad, iti sa dinuman apapanan tayo. Welcome back to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Di ba kasaritan ngayon tayo drama kanibasay tag at manipod kanipagayam tayo sebyo sa napudno anagan. Ngam sakbay na makablawan mampay, The Dragon X The Gamer, Immaculada Santos, Imelda Cabang, kani Jaime Rodriguez. Kaslimanti ko na ni pagayam sebyo. Dear manang biyanang, adanak mi amartir, tauray kasanoti kinaulpit ti asawa na kankwana, ay ayatan na kanulatta. Kat kanayon napakawanan tunggal agbasol kankwana. Rogyak tag salaysay, idi balasang pailangan ti anak mi. Yan! Ay sino dinakastong dinadagraman kami? Nabartag manan ni Aryaw. Nakaigamanan iti binaysig dita kalsadan. Sumbro manayin tayo ta kalogoran tayo. Kaslag bagtik no nabartak. Ay, naisos. Ay, Ay, inidanan dita kalsada. Sapay ijay nga mo tinagidgan ay, na. ay maturog manin dita ah. Isuman ti ilislis yan dagiti lugan alumabasin. Wan nga ron di lagnaknak mo day talakay. Inaglakay na, ti kinartek na. Uy nga ron. Isun samit anatay adagos di asawa na. Tanatay iti konsumisyon. Kasta mo ti bagbagada. Ay, inaldaw ngamin ama stress. Dandani pa'y nga ron nagbagtit di asawa na idi. Gapo iti nakaro nga stress. Ura sino mo't siguro nga asawa. No kas kani aryong ti asawa na. Ay, talaga amatay iti konsumisyon. Aga sembet tatunggal mabartek agwala. Agbirok iti gulaw. Agriyaw-riyaw. Apo nang lansan amatay. Wan nga ron ay naimbaglakit din at nakatumpungak iti nasingpot nga asawa. Ay, agyamanak kasibyo ngamin nasingpot ka nga asawa. Nagagat ka pa'y. Awan pa'y Apolos Tibisyom. Perfect husband ka talaga. Sika di me bakit. Pasablugan na manin na kudak. Ay, saan man? Agpay so ti ibagbagak. Iso nga agpatpatayak unay kan ka. Nga may nakasingsingput ka nga asawa kan amati ka kay so na nga anak ta. I love you. I love you tau bakit. Wala. Sumber ka biday. Pasensya ka na, nakawarwara dito palay. Awan problema iti dayta. Sa anak mo't anak arte, dado. Kuntatan, ni biday. Ni biday gayam na ito. Kung nakalasin jakmod mabigbigay. Sige. Panawang na kaya. Try naman parawaran na kita yakin lalay. Umat-ilay! Ala, nabartek manan ni tatang mo, dado. Bay-bayam ni tatang ko. Di mo ikan kano. Kasta na taytan. Saan nga balbaliw. Kasanungay. Agpudno ta ka din kadananang kan tatang ko. Amon ni tatang mo, di may papan ka data. Ang dagiti dadakil ko. Di dapay lang mo. Madanaaganak namin biday. Amang ano pagkasarin data adagos na maamuan daan ang kinaawatan ta. Tiyak pa'y nakasagana. Kahit ko asawan, awan pa'y urnong ko. Saan mo't siguro? Makaawat damat no ibagata nga awan pa'y aramatan ta. Nga ta. Wen, siyak ti makaamu kadananang kan tatang ko. Tinapatag, maamuandan ang nagkinawatan ta. Tapno, nawaya ka lang ta nga umay ijay balay, iti anyaman nga oras. Tani, siyaklatan ti umay diti balayo. Sigurado nga ada maibagbaga dagiti kakaaroba dito eh. Awan bibiyang da ka data. Awan matdaldala po sa tao. Ang amala. Agpudnutan to nga rudan, kadagiti dadakal mo. Nakaumay ka dado, barok. Anyat masapul mo.
Nagkuyog kayo mga imay dito'y balay. Biday, dadaw. Ay, nagapuan yaw. Saan kami ngagpalpalikaw pay, nanang, tatang? Adan nagkinawatan mi kandidato. Agayan ayat kami. Ha? Anya? Ay, Ngam, ipakpakauna ko nana, tata. Awan pa'y ornong ko. Iso nga awan pa'y gastusag amang kasar ka ni Biday. Iso nga pangasin, ta di da kami kumaapuraan nagkasar. ay di ka madanagan dado. Ta saan may nga ramidan ti kasta. Ay may mayat kiti pa'y ano saan kayon ngagkasar. Ha? Ay, nanang, anya mo't daytan nga ibagbagayo. Kano pa nga na nagkinaawatan yaw? Nabayagan tatang. Talo abulanan. Anya? Apay nga, di mi nakita ang nag-aram ni Dadokan ka. Di mo imimay dito'y balay. Sa dinaw, tinangaraman na ka. Di tayo igigit lang. Ala ni tatang, tila ibagbagada. Saan mo't Cellphone itan ti komunikasyon dagiti tattao. Bakit? Ingka man asahan tayo badangkaw. Patado mong itihustaw. Sige lakay, mano abadang. Asaam amin tayo talo abadangkaw. Matong pa lakay. Ay, tayo wasay pa'y gayam. Asaam, wag! Wag! Ay, Biday, apay nga nga, asaan dati badang? Asino ti badangan dangay? Agsublikan to inton malam. Imposible adi pa'y lamangir na day jay adadaw itinangag na abadang. Apay tatang, di yu kadi kayat ni Dado ha para kanya. Saan? Nakarkaro saan kanyak, Biday. Apay ngay, kat nasingpat mo't ni Dado, nanang. Nasingpet mo nakaturog. Di mi kaya ti makamanugang iti adabagbagtit na no nabartag. Tatang, Apay, nalipata mo ti inaramid ni Dado iti nabartag. Kinamat-kamat na dagiti tanod dito'y barangay tayaw. Kinarit-karit na ida. Ay, imamaday jay. Ragpada da iti ama na bumagtate nung malaukan iti arak ti darada. naminsan laeng mo't na napasamak day jay tatang. Why? Nung sigurado nga ulitin ng tumanay. Iso ang sinabi ni Dadaw. Di mi kayat kininanang mo da dyan lalaki. Ni Raimundo lang ang taklunaw. Kanapingat ngagdatdaton kan kaday jay. Manjak! Anyamot day jay ngay, kulapit. Kasla maitayab no agangin. Nembag ni Dado ta maskulado. Natayag pa. Sana ka po tamatsaw kat kaya tambutan. Hay, sinamkit di da dyan lalaki. Dado, ilimod talaangan ti panagkasarta. Tapno awanan ti maaramidan dananang kantatang ko. Kayat ko ngam, anya nga iti gastusan ta. Saan tapay mo't nga agparti? Agkasarta laeng. Mabalin ayat ti kasta. Kat mabalin Kan maysa, no agparti no agpapasken ta. Saanan ama ko na secret marriage. Ha? Kit ala. No mabalin gayam ti kasta, di ison ti aramiden ta. Hinawanan lakay. Ay, hawa na talaga. Bakit? Nalpasan ti raya-raya. Ay, Nagkasarta magaya man itilimad. ay, uwan nga ron. Sinukir na ta dyanak ta. Na in love unay iti dayjay adadaw. Dayjay tu mata nagdadak kalamasal na. Iso ti pinanggayuman ay danak ta. Kasla makit-kita ko ti masakbayan ti anak ta iti dayjay ataw. Yuray siya ka. Kasla makit kita kunti lang at anak tayo ti masakbayan. May imagine kunti kinakutong na. Nagado ti kamool na. Kan bimakit iti husto ti ropa na. Gapoy ti nakara konsumisyon na. Ay, awa ng ti maramidan ta. Nagkasardan. Iso nga awatan talatan ti amin. Dito'y balay ti pagnaadan ta, Biday. Diyak kayat ti agawid iti balayo. Uwan Dado, dito'y ti pagnaidan ta. Ano sam ati panagbiag mi kan itatang ko. Sa marigrigat kami lang. Ay na, agpapada tayo. Uray da kami, marigrigat kami mo't. Ay!
Martina Turan! Ala, Dado, nabartag manan ni tatang mo. Ala, sumragtan iti sila. Aglamang ta, amang ano, data ti pagtripan ni tatang. At to yan tibalon mo ang mapan nagtrabaho. Pagkikargam di tabag ko, di day. Wala kay. Mabayag ka di pa ya malpas di. Kabkabitsin nyo ang kalsada? Makalawas pa siguro, saan tumalpas da siya? Agan anos ka Dado ano sampay laeng ti makipurdi ang agkabiti. Uy, sana balit, enjoy. Ando kami nagtatrabaho, so naragsak. Alang nga rod, mapankan. Tapno di ka maladaw. Uwan ba kay? Anyat kahit mo asidan inton malam, ta dumagasak ijay talipapa. Kung purminton at igatangam. No, anyat kayat mo asidaan, kayat kumuten lakay. Hey, Dilay! Tulungan ng Dilay! Ni Dado day jaya. Agong ungat samad. Inaklo ka na dagos tiri daw. Abay yung Dado. Abay nga akong ungat ka. Apa yang nakatrang katiri daw? Ang tayo lamang mo di taong na niya, ha? Adaya! Ala, awan! Intrang kaklaang, itay nagdigusak. Ulbor na! Anay ko? Tibibig ko! Abay ang tinanog mo, tibibig ko ay! Anay ko! Bimtaksan! Basta timang harap, timang lilipot. Kayat mo pa, ha? Sana, Dado. Alala, sumrakan. Agpalis ka na. Abay nga, minanagbartag ka. Ang bibiyang mo! Di mo ay baliktad na kita tugaw. Anya ka kadi? Kayat ko ti gulaw! Kayat ko ti makibuksin! Ang buksing kami tayo! Diyan! Anyat kay kayang ngaygan ka. Kat nagdaklan ka atao. Ang buksing takunak! Lumaban ka! Sige! Laban kami tayo! Laban! Awan kay kayakin ka. Kasta gaya, ma! Paimanta alag ti sinturon ko! Parigatan kayo ta babay! Ay, delikado. Reingit ni tata ang taag paaraya takkan ko na. Na, apa yan? Anyat sang sangitan, biday. Anya na itakarga ta sinusuon mo at traveling bag. Papanang. Sina ako ni Dado, nanang. Anya! Ala, sobrang kapampay. Umay ka. Ay na. Nang nabartag manen, kat nagwala-wala idirabi Dinanog-danog nakpay. Madya ako, nanang. Kabut-butan kikayam ni Dado no mabartag. Ay, daytan, ti pagbagami idi kan ni tatang mo. Ay, sapay nagkasal kayon. Subag kan tumag ngamin. Basta sinakon ni Dado, nanang. Manjakon! Anya ka ita. Hustaw ti imbagami kaninanang huiday. Damdamo yung pailatyag din na. Ngamrimwaran ti puno aburik ti asawam. Agbabawi ak anak ikalay sa kankwa na tatang. Dahil tati maganap tinatangkan tulo na. Baso mo mula nga. Agurnungak tatang. Taipaanal kunto ti kasarmi. Sa agabrudak. Tapno makaurnungak. Makamu ka. Pagan anom ti makidindakan kwa na no kasta. Nga apaan na ka. Tulungan dak man na makaabron. Agabrudak laangan. Mala. No kasta ti kayat mau. Sige. Suportaran da ka anak ka. Naimbag nga orasyon na nang. Nay, apay nga da kadadaw. Anyat masapul mo. Umay ko kumasukunan ni Biday na nang. Agawin kami ni Balay. Ay, di nan kayat tagsublikan ka. Kayat nanti makisinakan ka. Kasaritak ko man ni Biday na nang. Ay sanan, pumanaw kan, tandinakan kayat anak ko. Kalpasan ti panangapam kan kwa na, umay mo sukon-sukunan. Ayawanan, hindi na kan kayat anak may dado.
Ha? Alala na, ingkay ituloy yan ti aramidan nyo. Tasyak ti makaam mo na makisarita kan ni Dado. Pagawid mo day tataw. Biday ang sawak. Agawit ako man. Pakawanan na ako. Diyak ingagarat niya amin. Ay, ayatan ka, biday. Nagpapukis ka, Dado? Ha? Ay, well, impukisak ti panang sukon ko ka. Adangami na ti maar ka di tapukis mo. Nangalam di ta sandong? Ay, ginatang ko itay napanak nagpapukis. Bagbagay mo ngamin. Tarumwar dagiti nagdadakkel muscle mo. Talaga ngayon gagarak tinagsandaw. Tapno makitam dagiti pagpatpatayang matadak kalamasal ko. Ay na! Namiss kunday ta muscle. Ay, sus! Di mo kundutan tamasal ko ah. Ang mga no aglam ma. Ala. Agawid ta nga ruden, Dado. Napanandya anak mo. Apay ngawan dito'y balay. Nagawid na. Imay sinukon ni Dado. Anya? Ay, kunak man no sinaan nanday di adadaw. Pinakitaan na lay ti muscle ako nagsublima nun. Ah, Sinusuon naman ang tay traveling bagnan. anya? Ay, kuna na pa'y nga agabraw. Anya nga agabrod. Awanan na. Tanagkapyada man na ni Je bagtit nga asawa na. Ah, Na, apay narabyan ka nagawid. Kinapay Jack makontak ti cellphone mo. Naggapuham. kumarit ka ha? Ha? Ah? Sparring ta! Ah! Di ka agidoron Anya ka ba't Dado? Makadandano ka nga ron. Ang kakatalti makatumanog. Ingka manganan. Saka maturog. Tapno mausawan ka. Hindi nakmandaran. Tapisan kang tupay. Basta mabartig ka, kasta ka. Hmm. Kasla saan asi ka ni Dado nga asawa? Na- Nagalas ti aramid mo no nabartig ka. Ano? Anay ko! Sika, tinaalas niya ramid na. Naglaad ka pa. Sige, tinalaad! Tanalaad, ti ugalim! Anya? Di nakpagsunit ti kas na, ha? Dado! Masagsagit ka na! Nanang! Nay, anya man ti sangsangita mon. Nagdakkal man ang ta sinusuon mo at traveling bag mon. Pinanawa ko ni Dado, nanang! Sinaakon! Manjakon! Nagalas ti ugali na. Apay, anya man ti naramid na kan kanaya. Nablunsan to'y ima, katiniritir na nanang. Ken sinipat-sipat nakmanan. Anya? Ay, nukas tama lang, idarumaon. Nanang, idarom ko talaga ti awanan bae na lalaki. Gabo iti panangkabkabil naman ang kanya. I miss you, biday asawa. Pakawalan na ko, ma. Di nakarakupan tayo. Diyak ukasan to'y arakop ko. Aging ka mapakawanak. Ay, ayatan ka. Sorry ka din, ah. Bartag ko na dahil dyan. Kadigdigos mun sa Dado. Ay, uwan pa kayo. Nabangluak ka di, ha? Owen nga rod. Apaya naka-boxer shorts ka lang ngay may dito'y balay. Nagdagaang namin. Ngala, agawitan wain. Magbalbaliw ako, promise. Mala, mabitlaan nga rod. Tay nakalaan ti traveling bag ko. Basta, nagsublimanin iti asawa na. Wen, lakay. Sinusuon naman ang tay dakkalabag na nagawid. Ay, sana mabalin da ito'y. Surutin ta di anak ta. Yawid min ti anak may dadaw. Mayat ka man kung saan. Masapul ngagsina kayon kini biday. Wen, Dadaw. Isunto mala parigata miti kabel. Matruma ti anak may itidan na miti kastangar aramidam. Pakawanan da ko mananang, tatang. Ikarit, agbalbaliw ako. Diyakon aramidan tikas dyan. Basta yawid min tanak may. Alabiday, agrubwat ka tagawid tayo ni Jebalay.
Kandimot ko nam nga idaron mo day tataw. Kuyo ganda ka mapanagdaro. Saanan na nang nagkarimot ni Dadong agbalbaliwan? Kat no ulitin naman, hindi isunto ati panang idaron ko ken ko na. Sana na maulit dahil jay biday. Ay! Promise. Tinakpagpungtutan. Agawid tayon, biday. Di mo urayan nga uluden ka nga agawid. Manjak na rod! Mapay ay apilitin dak! Na, Agbalbaliw nga rodon ni Dada!